Okay, sunod, ang tanan. Ang tanan nga mga kasaulugan sa mga Hudeyo, mga seremonyas ug mga igpapahulay nga gitukod sa daang tugon o sa lamang kaanino sa mga butang nga moabot. Apan si Jesus mao ang aktwal nga kahulugan nilang tanan. Colosas 2:16-17. Si Jesus mao ang realidad luyo sa ritual sa kasaulugan sa mga tabernakulo. Siya ang bato nga giimnan sa Israel. Unang Korinto 10:4. Huna-huna balik sa dihang gibunalan ni Moises ang bato, ang tubig migula. Exodo 17:5-6. Ang sama nga butang nahitabo uban sa atong manluluwas. Sa dihang si Jesus gilansang sa krus, tubig ug dugo ang migula sa iyang kilid sa dihang gidunggab siya sa usa ka sundalong Romano sa usa ka bangkaw. Juan 19:34. Kini nahimong usa ka mahinungdanon nga hulagway sa paghinlo pinaagi sa dugo ni Jesus ug pinaagi sa tubig sa Espiritu Santo. Amen. Amen. Praise God for the blood of Jesus Christ. Amen. Dalaygon ang Dios igsoon sa dugo ni Jesucristo. So I think it says in Hebrews chapter 4, and it's saying an invitation, come boldly to the throne room of grace to Amen. receive mercy. When we're entering in not by the blood of goats and bulls, we're able to enter in by the blood of the Lamb, Jesus Amen. Christ. No, sa Hebrehanon 4:16 igsoon, mabasa na nato nga muduol ta diha sa trono sa grasya sa Ginoo aron nga makadawat kita sa iyang kaluoy matag panahon nga kita nagkinahanglan sa atong mga panginahanglanon. So wala ta dili ta makasulod niana nga trono igsoon sa grasya pinaagi sa dugo sa mga nating karnero ug mga kandi nga gihalad apan pinaagi sa dugo sa nating karnero nga kas alamang gihalad nga mao si Jesucristo. So there's not 1 second of every day, there's not a day that goes by that we don't need the mercy and the grace of our God. No walay usa ka segundo nga mulabay igsoon nga dili ta makaingon ta ba nga wala ta nagkinahanglan sa grasya ug kaluoy sa Ginoo. Amen. Disgrasya gyud mo gawas. Every single day, I'm praising God and coming into the boldly to the throne room of grace to receive mercy, and I'm bringing everyone in with me Amen. by faith. Hallelujah. No, so matag adlaw igsoon nagaduol siya nga walay kahadlok nga moduol sa trono sa grasya sa Ginoo aron nga modawat sa grasya ug kaluoy sa Ginoo. Unya dili lamang iyang kaugalingon iyang ginadala apan kitang tanan diha pinaagi sa pagtuo. Okay, sunod, sama sa giingon. Sama sa giingon sa usa ka magwawali sa ikaduhang siglo nga si Tertullian, kung si Adan usa ka larawan ni Kristo, ang pagkatulog ni Adan mao ang kamatayon ni Kristo nga natulog ngadto sa kamatayon. Nga sa samad sa iyang kilid nahimugso ang simbahan, ang tinuod nga inahan sa mga buhi. Sa samang pamaagi nga ang kamatayon ni Jesus sama sa pagkatulog ni Adan, miresulta kini sa pagkahimugso sa simbahan. Sa maong pamaagi nga ang asawa ni Adan nga si Eva nahimugso gikan sa iyang kiliran samtang natulog siya. Apan labaw pa ni Ana, tungod sa kamatayon ni Kristo gibubo ang balaang espiritu sa tanang mga magtotoo. Amen. Amen. So the Holy Spirit is available to every one of us, Exxon. The Holy Spirit is our daily helper. Hallelujah. To help us be the men and women of God He created us to be. No, so ang balaang espiritu igsoon, available siya sa matag usa kanato kada adlaw. Kay siya gyud way magtabang nato nga matuman nato ang kapalaran nga gitakda sa Ginoo sa atoa, nga mabuhat nato kung unsa ang gusto nga mahitabo sa Ginoo nga mahimong kita sa atong pagpangalaga diha kang Kristo. Jesus said in John chapter 15, I'm the vine, you're the branches. You can do nothing without me. Amen. No, si Jesus nagingon diha sa Juan 15 nga ako ang kahoy, kamo mga sanga ug wala kamoy mabuhat kung dili pinaagi kanako, gawas kanako wala kamoy mahimo. It will do no good, Ixon, to try to be a good Christian without relationship with Jesus Christ. Then igsoon kung wala tay suod nga pakirelasyon, kung wala tay relasyon kang Jesucristo, kung bisan pagmaningkamot ta nga mahimong buutan ug maayo nga Kristohanon, di gyud na maglampos. Because you can't do nothing without Him. He said, you must abide in me. Abide in me and I'll abide in you. Okay, wala gyud tay mabuhat igsoon kung wala siya, mao nang nagingon gyud siya nga pagpabilin kamo kanako, kay kung kamo magpabilin kanako, magpabilin usab ako kaninyo.
So help is available to us if we'll just come to Him every day, igsoon. So naa ang tabang igsuon, giandam sa Ginoo ang tabang kung kada adlaw ta nga mangayo og tabang sa iya. Amen? Amen? Amen. So there's some days I struggle and I don't come to Him, and then I kick myself and the dapi-dapi say, what's wrong with you? Nanay mga adlaw, Stupid. nanay mga adlaw igsuon nga maglisod siya. No na siya pakigbisog ba, nay mga kalistan. Ano pareha tong gingon ni Pastor Ramaan ba? No nga, nay mga adlaw nga bako kangon lang gyud ta. No? Bako kangon ta nga Kristohanon ba? Dayon kabalo ta nga dili nato mabago ang ato ang mood. Di nato mabago atong mga pagbati, atong mga emosyon. Ang atong ginabuhat kay atong ginaduot ang atong kagalingon. Mayon dayon ta nga usa naman ka JM, wag gyud kay ayo. Di ba? Pero sayon di ayon ta kung niduol lang gyud ta sa trono sa Ginoo nga ningon ta, Lord, di bakukang ko. Tabangin ni mga bakukang sa akong pagbati. That never happens to you, does it, Roger? Di ba? Oh, wa ka gibakukang giuk-ok bagaha. We need Jesus every day. Di ba? So nakinahanglan gyud ta ni Jesus matag adlaw igsuon. Kaya wa ka kahibaw kano sa mabot ng mga bakukang. Sunod, mo ingon si Apostol Juan. Miingon si Apostol Juan Juan. Miguel. No, not Apostol Juan Miguel. Juan only. Miingon si Apostol Juan nga ang balaang espiritu wala pa mahatag tungod si Jesus wala pa mahimaya. Juan 7:39. Ang nahimaya niini nga teksto nagsulti sa kamatayon, paglubong ug pagkayab ni Jesus ngadto sa langit. Ang amahan naghulat sa anak nga mahuman ang iyang buhat sa pagbayad dito sa krus ay ipadala ang iyang espiritu sa mga magtotoo. Ang manifestasyon sa pag-abot sa balaang espiritu niabot lamang human nga gihimaya ug milingkod si Kristo sa tuong kamot sa amahan sa langit. Misunod ang Pentecostes human sa krus. Ang kamatayon, paglubong ug pagkabanhaw ni Kristo mao ang sukaranang pundasyon sa kinabuhing puno sa Espiritu Santo. Ang matag usa nga gusto maglakaw sa kahingpitan sa balaang espiritu kinahanglan nga magtukod ibabaw sa pundasyon sa pagkahimaya ni Jesus. Okay, so everyone who wants to build, di ba? Amen. Walk in the fullness of Holy Spirit must build upon the foundation of Jesus' glorification. So ang tanan, kung kitang tanan ganahan ta nga maglakaw sa kinatibuk-an sa kahingpitan diha sa pagkirelasyon sa balaang espiritu, diha ta dapat magtukod ibabaw sa pagkahimaya ni Kristo Jesus. There is no other way, igsoon. I'm sorry. Okay, wala na lain pang pamaagi igsoon. Okay, sunod. Nakahinumdum ko nga miapil ako sa usa ka retreat panahon sa tingtugnaw sa nasod sa Vietnam. Usa ka to sa mga panagtigom nga dili maayo ang pagsugod. Tungod sa hilabihan nga kusog nga pagtagak sa mga niebe sa bukid, nawala ang kuryente sa mga kabalayan. Nangaguba ang tanang mga suga ug ang tingog sa mga speaker mihunong, samtang nagtigom ug ang tigumana nahimong ngit-ngit ug tugnaw. Mao kini ang unang gabii sa mga panagtigom ug nag-andam na unta ako sa pagministeryo. Sa kalit lang, nakaanggo ako kung unsa ko nga nakadepende sa suga, sa tingog ug sa kainit sa lugar imbis nga magdepende ug mosalig ko sa balaang espiritu. Naglisod ko sa pagwali. Wala ako maka-adjust pag-ayo niining wala damha ug kalit nga kausaban nga walay kuryente. Unya, ako pagayod ang natungnan nga naimbitahan nga ministro didto sulod sa tulo ka mga adlaw. Nya wala pag kuryente. See, Ixon, we like to sometimes get dependent on other things other than God. No, so, kita pod usahay, naabot ay mga panahon ba no, nga ganahan ta nga atong ibutang atong pagsalig sa ubang butang or tingali tawo, gawas sa Ginoo. Okay, sunod, maora sa gihapon. Maura sa gihapon ang sitwasyon sa ikaduhang adlaw, walay kuryente. Ang makatingalan, nabati nako nga daw walay espirituhanong gahom kanako. Susama nga wala usab kuryente sa tigumanan. Nahasol ko, nabalaka og nasanta. Gisulayan ko ang pagampo aron maangkon ko ang kadaugan sa akong pakigbisog. Apan, dili ako makalampos. Midesisyon ako sa pagtagpilaw nga mao hinuon ang nagpagrapi sa akong gibati. Katong gabi una, nagplano ako sa pagwali mahitungod sa balaang espiritu.
Apan nabati ko nga hilabihan ako kang nga dili ang ayan sa paghisgot mahitungod niya, tungod ang akong emosyon gubot kaayo. Daw mahingit-ngit nga panganod nga mikunsad kanako sukad pa sa milabay nga panimbahon. Wala lang nako nabati nga dili ko ang ayan sa paghisgot mahitungod sa balaang espiritu, wala sab nako mabati ang kagana sa pagwali. Can anybody relate to this? Kasi nakarelate. Hello. No? Hello, are you here? No? Pag wala ta sa mood, feeling na Wala sakit. dili ko dinihugan ron. Wala sakit ulo. Don't hit yourself. Can you relate it so on? No? Yes, Daddy. Come on. Yes, Daddy. Yes, guilty, guilty. Me too. Convict. Guilty. Yes. I felt totally unworthy. Yes. Oy. No, nabati niya nga dili siya takos or di siya angayan. Okay, sunod. Samtang nagdayig, gamit ang usa lamang ka mikropono nga konektado sa usa ka speaker nga gipadagan lamang sa usa ka generator, kini nga pagpadayag miigo kanako. Wala ka nagkinahanglan sa elektrisidad, sa mga suga, sa mikropono, bisan gani sa kainit, aron nga mamuhat ug magpakita ang balaang espiritu. Ang imong gikinahanglan lamang mao ang krus. Kinahanglan nga mahimaya si Jesus. Ang imong gihimaya karon mao ang imong mga emosyon, ang imong pagampo ug ang imong pagtagpilaw. Diha ako dayon giusab ang direksyon sa akong atensyon gikan sa mga problema ngadto sa paghimaya sa gahom ni Jesus. Akong gikuha ang pagtutok sa akong kaugalingon ug gibalhin ako ang akong atensyon ngadto kang Jesus. O gipahinumdum ko ang akong kaugalingon nga ang tanang mga anghel ug mga lumulupyo sa kalangitan nagaawit. Takos ang karnero. Pinadayag 5:11-12. Amen. Are you getting this, Ikson? Nasabtan na There's to? the key. There's the key, Ikson. Take Hallelujah. your eyes off yourself. Amen. Put your eyes on the rock, Jesus Christ. Amen. No, kuhaa, ibalhin, igsoon ang imong pagtutok gikan sa imong kaugalingon, gikan sa imong di mabuhat, gikan sa imong problema, ngadto sa bato nga mao si Jesucristo. Hallelujah. The more we keep our eyes fixed on ourselves, the more we feel defeated and unworthy. No, kay sa diha nga mas madugay ta og magsige tagtutok sa atong kaugalingon igsuon ug sa atong mga kapakyasan ug mga kaluyahon, mosamot gyud na nga mabati nato nga di ko angayan, dili ko takos, luod ko, luoy ko. Ikson, stop trying to change yourself. Stop looking at yourself and look to Jesus and allow Him to do the Amen. transforming. Amen. No, Allow so, Him to transform you from the inside out. untangan na nato ng maningkamot nga mabago pinaagi sa tong kaugalingong pagpaningkamot. No, kay nagpasabot man gud na nga naglantaw ta sa tong kaugalingon, dapat ibalhin nato ang atong pagtutok sa tong kaugalingon didto kang Jesus ug sa iyang nahuman nga gibuhat dito sa krus. Amen. Our job is to come to Him every day. His job is to do the transformation. Oh, ang trabaho nimo igsoon, trabaho nako kada adlaw mo ang pagduol kang Jesucristo ug trabaho ni Jesus mao ang pagbag-o kanato. Iyan ang trabaho nga bag-uhon ta. Amen? Amen ba? You understand, Ikson? Nasabtan na to? Hello? Is anybody home? Ayo. Are you sleeping? Natulog na mo? Do you need some snacks? Nagkinahanglan mo kwan, merienda? Huh? Oo. We only have another hour. You can make it. Isa na lang ka oras, kaya you, lang yan you mo. won't die, Ikson. Di pa ka mamatay. You can do it. You can do it. Amen. Okay. This is good. This is good. This is life here. This is the life of the Spirit of God. Amen. Amen. No, kinabuhi ni sa Espiritu igsoon. Ever feel like that? Said, you just want to take a nap? You want to take a nap? You just want to take a nap, don't you? Di ba na yung mga panahon nga kung magproblema, bitaw ta, lami lang ikatulong. Huh? Lami magluklok. No? Yeah. Magmaoy ba? Di magpatukar dahil tatong mga kanta nga minaoy bitaw? You're at home. You're at home. You know you're supposed to be praying. Oh, I just want to take a nap. Na? Natin mga nga ng mga panahon. Nga kabaluta ba nga,
kini akong problema, o giampo pa nin ako, malampuson nun tako. Pero kung sa itong kasagaran nga buhaton, ganahan ta, magtagpilaw, dahil magpa-music, mga pamaoy, dahil giulan pa, yun, garay. How do I know? Giyon sa niya pagkabalo. How do I know? Because you experienced that. Yeah. Been there, done that. Guilty. Diyan na siya gikan, nabuhat na po na niya. No? Pa-music na itong mga maoy, iyak-iyak na. Okay. Sunod. Nausab ang tanan. Nausab ang tanan sa akong kinasuluran, ug mitubo ang pagtuo. Nagsugod ang pagdagayday, sa suba sa buhing tubig gikan sa sulod sa akong espiritu. Dili kini emosyon, suba kini. Dili usab kini usa ka butang nga akong gisulayan pagtrabaho o pagmugna. Sa wala pa ako mobarog aron sa pagwali, mibalik ang kuryente. Apan wala ko na igsapayan tungod karon, mas labaw ang akong pagsalig sa balaang espiritu sa sulod kanako kaysa sa sulod sa suga, sa sulod sa tigumanan. Gamhanang namuhat ang Ginoo sa maong panagtigom. Kini nga pagtulunan ang mitatak sa akong kinabuhi ni adtong gabiuna. Tutok sa krus kung gusto ka makasinati sa pagbubo sa balaang espiritu. Sa pagkatinuod, ang balaang espiritu dili mo kunsad kanato tungod sa atong pagkaangayan. Apan ni adtong mga tawo nga muila sa katakos ni Jesucristo ug maya kaniya lamang. Hallelujah. So igsoon, when you're preaching, when you're worshiping, you don't have to depend on emotion. Amen. No, so You sa don't depend diha. on emotion to rile the people up. Yes. It's dependency on the Holy Ghost. Amen. No, so sa diha nga ikaw magwali or ikaw maglead ka sa pagdayeg igsuon, dili nimo kinahanglan nga mosalig sa imong kaugalingon nga kusog. No, dili nimo kinahanglan ang emosyon para nga padasigon sila. Ang gikinahanglan nato ang balaang espiritu. If we have to live our Christian life on emotion, we will always fall down and fail. Tinuod jud na. No, kay kung ang atong pagkakristohanon diha nato idepende sa atong mga pagbati, sige kita kadagma. Yeah, so worship is depending on the Holy Spirit. Worship is it's about the worthiness of Jesus and glorifying Him. Amen. No, so pag magis Diba? kung ganit ta og pagdayeg sa Ginoo, nagpasabot ni siya sa pagdayeg nato sa katakos, sa pagkaangayan ni Jesucristo. Ato siyang gihimaya sa atong pagdayeg. If you want to experience the Holy Spirit, the outpouring, the power, look to the cross. Look no further than the cross of Christ. Amen. No, kung ganahan ta igsoon nga mamuhat ang balaang espiritu, maglakaw ta diha sulod sa balaang espiritu, makirelasyon ta sa balaang espiritu, dapat ang atong tutukan mao ang krus. Wa na kailain pang lantawon ang krus ra gyud ni Kristo Jesus. Okay, sunod. Minihal. Minahal kong higala, ang espiritu magpakita sa iyang kaugalingon sa dihang mahimaya si Jesus. Kung gusto ka mahiduol ug mapuno sa balaang espiritu, himaya si Kristo. Tuguti nga ang iyang gibuhat sa Kalbaryo ang mahimong labaw nga butang sa imong hunahuna ug kalag. Kung imong gipakabililhon ang krus, mosunod ang Pentecostes. Kung gusto ka makabaton og kinabuhi nga puno sa espiritu, tukura ang imong kaugalingon sa lig-on nga pundasyon diha sa kamatayon, paglubong ug pagkabanhaw ni Jesus, ang kordero sa Dios. Usa ka altar. Apan si Jesus ang sakripisyo nga magdani sa kalayo sa balaang espiritu. Amen. Are you getting this thing on? Nasabtan na to? Amen. This can happen in your heart. This can happen in your home. Amen. No, so pwede ni siya mahitabo sa imong kasing-kasing igsoon bisan sa inyong panimalay. It's not just something that happens in church. No, kay dili lang ni siya usa ka butang nga mahitabo diri lang sa simbahan. But I'm amazed at the goodness of God. I'm amazed at the grace of God. No matter where I go, every church that I go to, every meeting that we do, the Holy Spirit shows up Hallelujah. and touches the hearts and transforms the hearts of men and Amen. heals broken hearts everywhere I go, because it's not because of my good preaching. It's because of the goodness and the grace Hallelujah. of God. No, matagi kayo nigsoon nga magwali siya sa matag simbahan nga iyang madtuan. Bisag asa siya padulong. Manganga siya sa pagpamuhat sa balaang espiritu. Tungod kay wala nagdepende ang balaang espiritu sa kamaayo kabatid nimo nga magwali or mag-lead og worship. Apan nakadepende siya sa iyaan mismo kang Jesus mismo. Tungod sa pagkamaayo sa Ginoo namuhat siya. Dili siya nakadepende sa ato ang kaugalingon igsoon.
I'm amazed every time I ask the Holy Spirit to come. He comes. Manganghas siya tungod Amen. kay matag higayon nga iyang hangyon ang balang espiritu nga moabot gyud ang balang espiritu. Okay, sunod. Sa Sa Juan 1:7. 7, gikumpara ni Kristo ang kinabuhing puno sa espiritu ngadto sa mga suba sa buhing tubig. Juan 7:38. Ang mga suba nagpasabot nga daghan, dili lang usa. Itandi nato kini sa Juan 4. Samtang nakigstorya sa babayeng Samarianhon, gitandi ni Jesus ang kaluwasan sa buhing tubig. Juan 4:10-14. Adunay kalainan tali sa buhing tubig ug sa mga suba sa buhing tubig. Sa kaluwasan, nadawat nato ang buhing tubig. Apan sa dihang maglakaw kita sa balaang espiritu, aduna na kita'y pamaagi ngadto sa abundansyang mga suba sa buhing tubig. Ang balaang espiritu mao ang tubig nga gikan sa langit. So Ikson, out of his heart will flow rivers of living water are available to every one of us. Amen. Ikson. No, gikan sa iyang kasing-kasing, gikan sa imong kasing-kasing igsoon. Mudagayday ang suba, mga suba sa buhing tubig. Okay, sunod. Nahigugma. Nahigugma ko sa tubig. Hilabi na ang mga pool ug mga jacuzzi. Usa sa akong pinakapaboritong buhaton aron pampawala sa kakapoy, ang mulingkod sa init nga liguanan. Ang akong amahan adunay init nga liguanan ug sa diha nga mag-ulan og niebe, muuban ako sa akong mga kauban ug mulingkod sa init nga liguanan sa makadyot. Dayon magligid-ligid sa yelo ug mobalik na usab sa init nga liguanan. Makalingaw kaayo kini ug makawala sa kakapoy. Sapagkat tinuod usa sa mga rason nga nagpamiyembro ako sa gym, tungod kay ang akong giapilan nga gym sa miagi adunay sauna. Lawak nga may inalisngaw nga init nga hangin ug init nga liguanan. Human sa usa ka nindot nga pag-ehersisyo, ako dayong gasahan ang akong kaugalingon niadtong mga makapahulay nako. Apan bisan pa ug ganahan ko sa init nga liguanan, dili gihapon kini sama sa suba. May mga bula man kini apan walay kinabuhi. Ang init nga tubig makawala sa kalaay apan dili kini makasustinar sa kinabuhi. Init man kini apan aduna usab kini mga kemikal. So Ikson, trying to be a Christian without the life of the Spirit, without relationship, it's like that. It cannot sustain life, Ikson. Tinood yun. No, so ang pagkakristohanon, kung kita lang, kung pinaagi sa itong kaugalingong kakugi o kusog, wala ang gahom, wala ang tabang sa balang espiritu, pareha rapod ani, dili makasustinar o kinabuhi. Di gyud ka magmalahotayon kung wala si Holy Spirit. Okay, sunod. Nahibulong. Nahibulong ako kung ikapila na nato gipulihan ang mga suba sa balaang espiritu sa jacuzzi sa unod. Ang timailhan ni ining mga katapusang mga adlaw, sumala pa ni Apostol Pablo, mao nga adunay porma sa pagka-Dios nun, apan gisalikway ang gahom. Ikaduhang Timoteo 3:5. Kinahanglan nato bantayan ang atong mga kasing-kasing, aron dili kita mapahimutang o magpabilin sa relihiyosong porma o dagway lamang nga walay kahulugan. Ang dili pagbaton sa gahom sa balaang espiritu, nagpasabot nga walay abundansyang kinabuhi. Mao kana ang init nga liguanan. Binuhat sa tawo, binuhat nga gikontrol sa tawo, o sigurado nga makapawala sa kalaay o makalingaw. Ang relihiyon, nagbuhat og espirituhanong init nga liguanan, apan si Jesus naghatag kanato sa mga suba sa buhing tubig. Ang tubig nga iyang ginahatag kanato makapawala sa atong kauhaw. Nasayod ka ba nga dili ka pwede maglingkod sa jacuzzi sa lapas pa sa 15 ka mga minutos? Tungod makapauga o makapahurot kini sa tubig sa imong lawas. Ang mga suba nga gihatag ni Jesus, dili lamang makapawala sa imong kauhaw ug maghatag tubig kanimo, apan mudagayday usab kini pagawas aron sa pagtagbaw sa kauhaw sa uban. Tungod kay ang mga suba muhatag og kinabuhi. Amen. So Ikson, we all have to ask ourselves, are we living an abundant life? No, so kitang tanan kinahanglan nga mangutana sa tong kaugalingon. Nagkinabuhi ba ko nga madagayaon? Abundansya ba ang ako ang pagkinabuhi? Dili ni siya abay tungod sa kwarta. Are we living an abundant life or we just go to church? No? Nagkinabuhi ba ka nga madagayaon? Abundansya ba ang imong pagkinabuhi diha sa Ginoo? Or igo ra ba ka nga manimbahay? Seriously, we need to examine ourselves. No, kanang pagka seryoso igsoon ato ang susiyo ng atong kaugalingon.
Abundansya ba ko sa Do, akong do you want kinasuluran? abundant life, igsoon? Or ikaw igsoon, ganahan ba ka nga magkinabuhi nga abundansya? But it's available to each and every one of us. No, so available siya, andam siya para sa tanan nato. But we have to pursue it Pero with passion for Jesus. kinahanglan nato ni tinguhaon uban diha sa gugma sa kasing-kasing gyud para sa Ginoo. Without the Holy Spirit, without intimacy, we're just a form. We're just a form. Kaya kung wala tay suod nga pakighigala, wala tay suod bitaw, wala tay close bitaw nga relasyon sa Holy Spirit, ang atong pagkakristohanon purma ra gyud siya. Only the Spirit of God can quench this thirst within us, igsoon. Kaya ang kining atong kauhaw sa atong kinasuluran, naman tay kauhaw god. Uhaw manggug ka. Ang makatagbaw ana nga kauhaw si Holy Spirit ra gyud. Amen? Are you hungry? Are you hungry today for more, igsoon? No, ikaw- Are you hungry and thirsty for more? No gigutom ba ka igsoon? Giuhaw ba ka sa dugang pa igsoon? Okay, sunod, ang jacuzzi. Ang jacuzzi nagkinahanglan og kuryente para magamit. Ang mga suba maoy muhatag og kuryente alang ni anang jacuzzi. Ang usa nakadepende sa kuryente nga gikan sa gawas, samtang ang usa muhatag sa gikinahanglan nga kuryente. Kung wala ang suba sa Ginoo nga magdagayday kanato, mahimo lamang kitang sama sa mga estatwa, imbis nga magbubuhat sa pagpamuhat. Sa dihang milingi ang asawa ni Lot, nahimo siyang estatwa nga asin. Ikaw ug ako gitawag nga mahimong asin diri sa kalibutan, dili mga estatwa sa asin. Ang mga estatwa dili mo lihok, dili mo irog, ug nakabutang lamang sa usa ka dapit. Ang mga tawo gidisenyo nga mulihok. Sa dihang ang mga magtotoo mapuno sa balaang espiritu, mahimo silang pagpamuhat o pagpangliho. Oras na para mabadbaran sa espiritual. Panahon na nga mudawat og mubuhi sa suba sa balaang espiritu ug dili magpabilin sa gamay ug dili mulihok nga sapa sa relihiyon. Lantawa ang imong kinabuhi karon. Nagpabilin ka ba sa imong kanunay nga ginabuhat sa kinabuhi? Wala mi abante ug gikapoy na sa maura gihapong mga karaang mga butang? Tingali imo nang gibaylo ang mga suba nga maghatag sa kinabuhi ngadto sa tawhanon lamang nga binuhat nga init nga liguanan. Ixon, we need the rivers of God flowing through us today. No kinahanglan nato igsuon nga magdagayday ang mga suba sa buhing tubig hari kanato karong adlaw. So here in this church, many times, Niini nga simbahan, daghang mga higayon we've had the presence of God. nga nasinati nato ang presensya sa Dios. And for many of us, many times, we've felt the presence, and the presence of God have touched us. No? Unya daghan ka nato kay nasinati nato ug nabati nato gihikap ta sa presensya sa Dios. But Ixon, what did we do? What was the purpose of the touch? And what did we do with the touch? Pero unsa may pulos, unsa may tumong igsuon, ato nga pagtandog ug paghikap sa imoa. Dayon human atong gihikap ug gitandog ka sa presensya sa Ginoo, unsa may gihimo nimo ato. Are you understanding? Nasabtan nato? Lord, hallelujah. Because we waste what God gives us very often. No kay kasagaran ato ang nasayang, no? Kanabang nawad-an og pulos ang pagtandog, nausik. No giusik lang nato ang pagtandog sa ato. Awa nato na bitbit og tarong ba. Or we don't want to be filled with the Holy Spirit. We don't come up during the invitation. We don't want the Spirit of God. No, or dili taganahan nga mapuno sa balang espiritu mao nga kung naay pangimbita nga abli ang altar dili ta mo duol. And we just sit there and do nothing. No, dayon igo ra ta nga naglingkod diha, di wa tay gibuhat. And for many of us, we receive the Spirit of God, but then we don't give it out. The purpose of getting the Spirit of God is to give Him out to others who are dry and thirsty. Amen. Dry and... Get rid of that. I am tired of you. That's mine. You're the one who put that there? Yeah. You're fired. What? You're fired. I'm fired. Not I'm till on fire. After church. Oh, you're on fire. Yes. Okay. All right. No, so ang tumong di ay ngano nga nya ang uban pud nato nga sa diha nga kita nakadawat og pagpuno sa balaang espiritu. Wala nato sa gipanghatag sa uban. Ang tumong ngano nga gipuno ka, napresensyahan ka, nakalayuhan ka sa balaang espiritu. Kay para imo nang ipanghatag dito sa imong silingan, para imo nang ipaambit dito sa uban,
para nga imong i-share ba nga, huy, nakalayuhan ko sa gugma sa Ginoo. Gigugma po ka sa Ginoo, imo na ipaambit. Pero ang uban nato ni uli rata, day natulog, then wala na tayo gibuhat atong kalayo nga nadawat nato, no? So we're going to get a chance today to get the fire of God. Hallelujah. But understand the purpose of the fire of God is not just for you. Amen. No, so karong adlaw makabaton ka og lahi na pod nga kanang nakay chance no nakay higayon karong adlaw igsoon nga mapuno sa gahom ug kalayo sa balang espiritu, pero sabta nga kung makalayuhan ka o mapuno ka sa presensya sa Ginoo, dili ra na para sa imo, dili na sa para imong idayok, dili na sa para gamson nimo, imo na siyang ipanghatag sa uban. Amen. So we can spread the fire, igsoon. No? Aron nga ato ang mapakuyanap ang kalayo ni Kristo. Hallelujah. Okay. We're going to go ahead and finish this chapter quickly. So ato ning tiwason sa madali. Okay, where'd we leave off? Here, so we're here. Okay. We're going to go ahead and finish the chapter. We have time. And then we're going to wait on the Holy Spirit. Is that okay? Okay ra ba ninyo? No, ato lang tiwason nga chapter, then maghulat na ni Holy Spirit. Ato Okay. siyang tugutan. Ang mga pulong ni Jesus sa katapusang adlaw sa kasaulugan, sakto og tinuod gihapon para kanimo karon. Si bisan kinsa ang giuhaw, papaduula sila kanako og paim na Juan 7:37. So you all have an invitation to come and drink. So kitang tanan igsuon natay imbitasyon nga moduol sa Ginoo ug moinom. Amen. Amen? Okay. Dual sa buhing. Duol sa buhing tubig ug inom. Kana nga ilimnon mahimong usa ka suba. Kana nga suba maoy maghimo kanimo nga kanunay nga may tubig ug basa sa espiritual tungod dili gayud kini mamala. Adunay igong nagabuhagay tubig nga magpabilin kanimo sa imong paglakaw kauban ang Ginoo sa tibuok mong kinabuhi. Adunay igong gahom ni ana nga suba nga mutabang kanimo sa pagbuntog sa imong unod sa mga demonyo ug sa kalibutan. Adunay daghan kaayong mahimo ni ana nga suba nga makanunayong mugawas kanimo ug makaapekto sa mga nagpalibot kanimo. Amen. Come to the living water. And Ixon, this is not something we do once in a while. This is something we do daily. Amen. No, ang pagduol igsoon sa buhi nga tubig nga mao si Jesus, dili gyud ni siya pangas-ara, dili usa ka adlaw sa kasimana. Kada adlaw ni dapat nga moinom ta sa buhing tubig. Amen. The only way we can conquer the flesh and the demons and the devils and the world is through the power of the living water. Amen. No, kay ang bugto nga pamaagi, ang naginusara nga pamaagi igsoon nga madaog nato ang atong unod ng kailibgon, ang atong dautan nga kinaiya, ang kalibutan ug ang tanang klase nga demonyo, maulamang ang ato ang pag-inom sa buhi nga tubig. Okay, sunod, ang propeta. Ang propeta nga si Ezekiel nakakita og pananaw ni ining buhing tubig nga nagaagas gikan sa templo. Ezekiel 47:1-12. Ang tubig naghisgot sa balang espiritu nga nagdagayday gikan sa magtotoo nga mao ang iyang templo. Gibuhat ka sa Ginoo nga iyang templo, dili usa ka lubnganan. Ang mga lubnganan mao ang kapahulayan dapit para sa patay. Adunay mga gidayan-dayan ang mga bato, nagkalain-laing mga kolor sa bulak ug daghang mga maayong handumanan nga gihulagway sa lubnganan. Apan walay kinabuhi. Gitawag ni Jesus ang mga relihiyosong mga tao nga mga lubnganan, mga dapit diin nga may kinabuhi sa una. Ilang gidayan-dayanan ang ilang panggawas nga relihiyosong kinabuhi sa ilang kinaugalingong pagdisiplina, apan patay gayud sa sulod. Ang sala maghimo usab sa mga kasing-kasing sa tawo nga mahimong lubnganan sa pagkadunot ug kamatayon. Apan tungod sa grasya sa Dios, pinaagi sa pagtuo, si Jesus makahimo pag-usab sa lubnganan ngadto sa usa ka templo. Mobalhin ta gikan sa lubnganan ngadto sa tanaman. Mobalhin ta gikan sa pagtipig og sala ngadto sa pagtipig og pag-abi-abi sa balaang espiritu. Gikan sa pagkinabuhi sa sikretong sala ngadto sa mahimong sikretong dapit alang kaniya. Hallelujah. Ixoon, you are the temple of the Holy Ghost. Amen. No templo ka igsoon sa balaang espiritu. We go from hiding sin to hosting the Holy Spirit. Amen. No, so kung sa una nagtipig ta or nagtago-tago ta og sala, karon mahimo na ta nga mag-abi-abi og balaang espiritu. From living in secret sin to being a secret place. Amen. No, so For God. kung sa una or kung hangtod karon igsoon, nagkinabuhi ka nga naa kay ginatago nga sala.
No? Mahimo na dapat kung mahimo tang suod sa Holy Spirit, mahimo nga usa ka sikretong dapit para niya. Amen. Okay, sunod, balaan. Balaan ang balaang espiritu. Makabisita siya ni bisan kinsa. Apan, mupuyo lamang siya sa balaang dapit. Sa mga ikaw, ako, dili mo kaon gikan sa hugaw nga plato, o mo inom sa hugaw nga baso, ang balaang espiritu dili usab magpuyo sa mahugaw mga dapit. Ang nahumana nga trabaho ni Jesus sa krus, nagmugna og grabe nga pagbago, ang pag-usab sa kasing-kasing nga sama sa labayanan sa basura ngadto sa usa ka puluy-anan sa balaang espiritu. Sa kaluwasan, ang Ginoo naghatag kanato sa bagong kinaiya, espiritu o pagkatao aron mahimo kitang mahalon nga puloy-anan, diin magpuyo ang balaang espiritu. Ang kamatayon ni Jesus sa krus, wala lamang naghatag og walay katapusang dapit sa langit alang kanato, apa naghimo usab kanato nga puloy-anan aron nga kapuy-an niya diri sa kalibutan. Amen. Already, Iksoon began to invite Holy Spirit into your heart. Hallelujah. Begin to say, I want to be the dwelling place Amen. of you. No, Begin to invite Him already. Igsoon, karon pa lang, sugdi na nga imbitaha ang balaang espiritu. Ingna siya, Holy Spirit, gusto ko nga mahimong imong puloy-anan. Gusto ko mahimong imong templo. Ingna siya, igsoon. Okay, sunod, ang mga templo. Ang mga templo dili magtukod sa ilang kaugalingon. Lain ang magtukod kanila. Gibago kita ngadto sa usa ka templo pinaagi sa nahumana nga gibuhat ni Jesucristo sa krus. Ang atong mga maayong binuhatan dili makahimo kanato nga usa ka puloy-anan alang sa balaang espiritu. Dili kita mahimong puloy-anan sa balaang espiritu tungod lamang sa atong relihiyosong pagpaningkamot. Dili ni mahitungod sa atong mga gibuhat o pagpaningkamot. Pinaagi kini sa kamatayon ni Jesus sa krus. Ang suba mudagayday gikan sa templo nga mao ikaw, gihimong puloy-anan alang sa balaang espiritu, pinaagi sa nahumana nga gibuhat ni Jesucristo. The Holy Spirit, by the faith in the finished work of the cross, Yes. we invite you to come today. Amen. Amen. Let us be your dwelling place Amen, today. amen. We need you today, Yes, Holy Lord, Spirit. amen. We invite you into our heart. We Yes, Holy invite you Spirit, into you're this welcome. place. Amen, amen. Right now, in the Yes, name Holy of Jesus. Spirit, in Jesus' name. Come, Holy Spirit, and Yes, grace Holy us Spirit. Yes, with your Lord God. power and your glory We and your welcome you. love, We welcome and do a deep work in us. Yes. Meet every one of us where we're at today. Yes, Lord. In the name of Jesus, Yes, and give us oh God. what we long for, what we Amen. need. Amen. In Jesus' name. Amen. Okay, ang upat. Ang upat ka mga ebanghelyo nag-record og asoy sa balaang espiritu nga mikunsad ingon sa salampati ngadto kang Hesus sa iyang bautismo. Ang salampati nagrepresenta sa pagkaputli, pagka-inosente ug sa pagkamalumo. Ang salampati usa ka matahom nga hulagway sa balaang espiritu. Si Leonard Ravenhill kas ang miingon. Leonard Ravenhill, what a man of God, died a long time ago. Adunay siyam ka importanteng mga balahibo sa wala ug tuo nga mga pako sa salampati. Aduna usab siyam ka mga gasa sa balaang espiritu ug siyam nga bunga sa espiritu. Aduna usab 5 ka importanteng mga balahibo sa ikog sa salampati nga nagrepresenta sa 5 kapilo nga mga gasa sa buluhaton nga mao ang mga apostoles, mga propeta, mga ebanghelista, mga pastor ug mga magtutudlo. Ang mga balahibo sa ikog sa salampati, sama sa timon sa barko, nagtabang sila sa balanse ug direksyon sa pagbiyahe, sa samang pamaagi, mao ang 5 kapilo nga mga gasa sa buluhaton nga magdala og balanse sa lawas ni Kristo. Amen. Amen. 9 main feathers. Wow. Okay, sunod. Wow! Wow! Pagkaanindot Wow! nga hulagway sa bililhong balang espiritu sa iyang buluhaton. Sa dihang si Jesus, gibautismohan sa suba ang balaang espiritu sa porma sa usa ka salampati, mikunsad kaniya, nga gipadayag ni Juan nga magbubunyag nga nating karnero sa Dios. Niadtong adlaw ang salampati mikunsad sa karnero. Busa, kung walay karnero, wala ang salampati. Kung wala ang sakripisyo, walay kalayo. Kung wala ang krus, walay Pentecostes. Kung wala o dili mahimaya si Jesus, walay pagbuhi sa balaang espiritu. Amen. Holy Spirit wants to find a resting place in you today. Amen. and so on. So si Holy Spirit igsoon, ganahan siya makakita og dapit nga dilin nga iyang kapahulayan karon. So,
ang salampati sa arka, the dove in the ark. Ang unang higayon nga nahisgutan ang salampati sa Biblia mao ang pagkahuman sa lunop sa dihang gibuhian ni Noe ang usa ka salampati gikan sa arka. Kini nga salampati mibiya sa arka sa tulo ka lain-laing higayon. Sa unang higayon, ang salampati mibalik sa arka kay wala kini makakitag lugar nga kapahulayan. Naghisgot kini sa mga panahon sa daang tugon nga ang Espiritu Santo moanha lamang sa pipila ka mga tawo nga gihatagan og espesyal nga buluhaton, apan wala siya magpuyo kanila. Dinyo? Ang ikaduhang higayon nga ang salampati milupad gikan sa arka, mibalik kini nga nagdala og dahon sa olibo. Kini naghisgot sa ebanghelyo nga nagipahayag sa atong Ginoo ubos sa dihog sa balaang espiritu. Go ahead. Sa ikatulo nga higayon nga ang salampati mibiya sa arka wala kini mobalik. Naghisgot kini sa pagbubo sa balaang espiritu sa simbahan, sumala sa gitagna ni propeta Joel. Joel 2:28-29 ug natuman sa adlaw sa Pentecostes. Go ahead. Atong tanawon pag-ayo kining salampati nga nagpuyo sa arka. Ang arka ang nagluwas kang Noe gikan sa baha sa paghukom sa Dios sa yuta ug sa tanang lumulupyo niini. Makasulti kita nga ang arka mao ang simbolo sa nahuman nga gibuhat ni Jesus. Hinimo kini sa kahoy sama usab sa krus. Aduna kini usa ka pultahan. Simbolo nga si Jesus ang bugtong ug naginusara nga pultahan ngadto sa kaluwasan. Aduna lamang kini usa ka bintana nga nagrepresentar sa pulong sa Ginoo. Sa sulod niini usa lamang ka pamilya nga nagrepresenta sa simbahan. Ang salampati nagpuyo sulod sa arka sama nga ang balaang espiritu nagpuyo ni adtong nisalig ni Jesus alang sa iyang kaluwasan. So the Holy Spirit only lives in those who trust in Jesus for their salvation. Hallelujah. So si Holy Spirit igsoon, mupuyo lang gyud sa adtong mga nituo nga si Jesus ang ilang kaluwasan. Amen. Okay. We got 3 more pages. Sige, tulo na lang kapahina igsoon. I know we're going fast, but you can have this book for yourself. All you have to do is ask. So pwede ta mangayo igsoon o kopya ani nga libro para mabasa ninyo sa inyong kaugalingon nga oras. Okay, sunod. Ang nahumana nga gibuhat ni Jesus sa krus, mao ang arka nga nagprotekta kanato gikan sa paghukom sa Ginoo. Sama nga ang salampati nagpuyo sa arka, mao usab ang bililhon nga balaang espiritu nagpuyo ni adtong nahimong matarong pinaagi sa pagtuo ug dili pinaagi sa buhat. Maingon nga ang salampati misulod sa arka pinaagi sa bintana, mao usab ang balaang espiritu sa matag higayon nga atong ablihan ang pulong sa Dios. Kini mao ang bintana diin kita kinahanglan nga mulantaw sa kinabuhi, ug mao kini ang bintana diin ang kahayag sa pagpadayag sa Dios moabot kanato. Ang Espiritu sa Dios, siya ang autor sa pulong sa Dios. Mudagayday nga gawaston dinhi kanato ug sa tibuok natong kinabuhi. Dili nako mahatagag igong kabugaton kini. Ang Espiritu Santo nagpuyo sa atong templo aron masinati ang pagbuhi sa balaang espiritu. Kinahanglan natong ugmaron kada adlaw ang mapadayunong pagpakigrelasyon kang Hesus. Mao kini ang labing mahinungdanong relasyon nato diri sa kalibutan. You get that, Igsoon? So nasabtan ba to nato? Amen. We must daily cultivate an ongoing relationship with Jesus. No, so kinahanglan nga adlaw-adlaw nato ang atong pag-ugmad o pakigrelasyon kang Hesus. It's just not enough to go to church, Igsoon. Kay dili gyud paigo, dili sufisyente nga nagsimba lang ta. Amen. God wants a relationship with us. Gusto sa Ginoo igsoon nga makabaton og pakigrelasyon kanato. Okay, sunod. Baptism of the Holy Spirit. Ang pagbautismo pinaagi og sa balaang espiritu. Ang nagsulat sa libro sa Hebreo, nagsulti kanato nga ang doktrina sa mga bautismo mao ang usa sa mga fundamental nga mga doktrina sa Kristohanong pagtuo. Hebreo 6:1-2. Nakadungog na tingali ka sa duha ka mga bautismo, ang bautismo sa tubig ug sa balaang espiritu. Apan ang bagong kasabutan nagsulti sa labaw pa sa duha ka mga bautismo. Sapagkat tinuod nagpakita kinig 7 ka mga bautismo. Ang bautismo pinaagi sa balaang espiritu, bautismo sa balaang espiritu, o kalayo, ang bautismo sa pag-antos, ang bautismo ngadto sa panganod, bautismo ngadto kang Moises, ang bautismo ni Juan, o ang bautismo sa tubig. Daghan ka na nga mga bautismo. Wait.
We need all these baptisms, Igsoon. We need them all. It starts with making Jesus our Lord and Savior. And then next is we receive the baptism of the Holy Spirit and fire Amen. to help us to be the man or woman of God He created us to be. No, so kinahanglan yun nato ni masinati kining tanan nga mga pagbautismo. Magsugod yun siya, pinagi sa pagdawat nato kang Jesus, isip natong Dios ug manluluwas, dayon nga mabautismo pud ta diha sa balaang espiritu ug sa kalayo. No, gikinahanglan nato ni tanan igsoon dili lang usa ka bautismo. Amen. Ang Griegong pulong sa bautismo mao ang baptizo, nga nagpasabot og pagtunlob og paglusbog. Nagsignifikar kini isip na tibuok nga pagtunlob. Dili pisik o pagbubo og tubig sa tawo. Sa dihang gibautismo ang si Jesus sa suba sa Jordan, ang Biblia miingon nga migula o mikawas siya gikan sa tubig. Mateo 3:16. Busa, tibuok lawas siyang gilusbog didto sa tubig. Tuguti ko sa pagpasabot sa kalainan tali sa bautismo, pinaagi sa balaang espiritu ug bautismo ngadto sa balaang espiritu. Ang bautismo pinaagi sa balaang espiritu mao ang tibuok nga pagtunlob ug pagsulod ngadto sa lawas ni Kristo. Nga mao ang iyang simbahan. Ang bautismo ngadto sa balaang espiritu mao ang pagkatunlob ug pagkahiniusa ngadto sa iyang espiritu. Okay, go ahead. Kay numdum ka sa unsang pamaagi sa dihang nabautismuhan ka, sa lawak bautismuhan man o sa suba, nga mipatidlong ka tibuok lawas ngadto sa tubig, mao ka na ang bautismo pinaagi sa balaang espiritu. Gitunlob o gipatidlong kaniya ngadto kang Ginoong Hesukristo o sa iyang iglesia, kini nahitabo sa diha nga naluwas ka. Musunod ni ana, bautismuhan ka ni Jesus ngadto sa balaang espiritu. Buot pasabot nga itunlob ka niya ngadto sa iyang espiritu. We need immersion, full immersion in the Holy Spirit and Amen. fire. So gikinahanglan gyud nato igsuon ang hingpit ug kumpleto tibuok gyud nga pagtunlob nato ngadto sa balaang espiritu. Okay, sunod. Ang pagbautismo pinaagi sa balaang espiritu pagabuhaton sa balaang espiritu. Ang bautismo ngadto sa balaang espiritu buhaton ni Jesus. Si Juan nga magbubunyag nagdeklara nga si Jesus mo bautismo sa mga tawo sa kalayo ug sa balaang espiritu. Sa dihang naluwas ka, na sinati mo ang bautismo pinaagi sa balaang espiritu. Sa dihang mapuno ka sa balaang espiritu, si Jesus ang mubuhat ni ana. Sa adlaw sa kasaulugan sa Pentecostes, si Jesus ang nagbautismo sa mga magtutuo ngadto sa balaang espiritu. Ang espiritu mo bautismo kanimo, maghimo kanimo nga miyembro sa iyang lawas. Apan si Jesus ang magbautismo kanimo ngadto sa iyang espiritu aron masangkapan ka alang sa pag-alagad sa iyang gingharian. But wait, there's more explanation. Amen. More? Yeah. Okay. Ang pagbautismo pinaagi sa balaang espiritu maoy makahimo kanimong miyembro sa simbahan o lawas ni Jesus. Ang pagbautismo diha sa balaang espiritu mao ang pagtunlob ngadto sa dapit sa iyang gahom ug espirituhanong awtoridad. Ang balaang espiritu maoy magtanong kanato ngadto sa persona ni Kristo. Ang uban kanato nga mga Hudeyo, ang uban dili, ang uban mga ulipon, ang uban usab dili. Apan kitang tanan gibunyagan diha sa usa ka lawas pinaagi sa maong gihapong espiritu ug kitang tanan nating ambit pag-inom sa usa ka espiritu. Unang Korinto 12:13. So, Iksoon, when you're born again, it's the Holy Spirit who baptizes you into the body of Christ. Amen. No, so sa diha nga mataw ta pag-usab, sa diha nga idawat ta ni Jesus sa ato ang kinabuhi isip kan Dios ug maluluwas. Si Holy Spirit, iya kang gitunlob, buot pasabot iya kang gibautismo dito sa lawas ni Kristo. And that's when we receive the mark or the seal of the Holy Spirit. So, That all of heaven and hell see that mark. You've been marked by the Lord. So sa diha nga gibautismohan ka ni Holy Spirit sa lawas, meaning gitunlob ka niya, gihiusa ka sa lawas ni Kristo, mao na ang higayon nga gipatikan ka sa balaang espiritu. Ug ang tanan sa langit igsoon, tanang anghel ug tanang mga binuhat dito, makakita nga naa kay patik, naa kaana nga marka sa balaang espiritu. But when you're baptized in the Holy Spirit, it's like John said, the prophet John,
He said, here comes one, Jesus. He will baptize you in the Holy Spirit and fire. Amen. No apan, ang kasinatian igsoon nga pagbautismo ngadto sa balaang espiritu si Jesus ang magbuhat ana. Kay di ba giingon ni propeta Juan nga magbubunyag aniha karon mo niabot ang kordero sa Dios nga maoy magbautismo kanimo diha sa balaang espiritu ug kalayo. So when you're baptized in the Holy Spirit, it's Jesus doing the baptizing. So sa diha nga mabautismohan ta diha sa balaang espiritu or ngadto sa balaang espiritu si Jesus ang nagtunlob nato And sa so on. espiritu. One of the biggest problems we have in the body of Christ around the world today is there is many converts who have only been baptized into the body of Christ and never baptized into the Holy Spirit and fire. So ang problema nato karon igsoon sa tibuok lawas ni Kristo kay daghan tang kinabig nga nahimong nabautismohan diha sa lawas si Kristo pero wa gyud nabautismohan diha sa Espiritu Santo. Today is your day. Pero karon ang imong adlaw igsoon. Hallelujah. Okay, sunod. Mao nga diha sa atong kaluwasan ang pulong nagpadayag nga anaa na kita diha kang Kristo. Diha kang Kristo bago na kitang binuhat. Wala na'y paglaglag sa mga tao nga nahiusa na diha kang Kristo. Nasayod ka ba giunsa nato pagkahiusa kang Kristo? Buhat kini sa balaang espiritu. Gibautismohan kita ngadto kang Kristo pinaagi sa balaang espiritu. Ang Ginoo naglantaw kanato ug nakita niya si Jesus sa atoa kay anaa man kita kaniya. Ang bautismo pinaagi sa balaang espiritu, maguna gayud ayha ang pagbautismo diha sa balaang espiritu. Ang matag Kristohanon gibautismohan pinaagi sa balaang espiritu sa panahon sa ilang kaluwasan. Ang pagbautismo pinaagi sa balaang espiritu mahitabo sa diha nga atong dawaton si Jesus ug ang iyang kaluwasan. Ni anang panahona, ang balaang espiritu mo ay magbuhat sa milagro sa pagtanom kanato ngadto kang Jesus. Ang kamatuoran dili kita mahimong kabahin sa lawas ni Jesus ug sa iyang simbahan kung wala ang pagbautismo nga trabaho sa balaang espiritu. Thanks. Ang pagbautismo pinaagi sa balaang espiritu dili lamang mahitungod sa pagsulti sa lahi nga pinulungan ug gahom. Apan mahitungod kini sa paghukom ngadto kang paghulom ngadto kang Jesus diha sa iyang lawas nga mao ang iyang simbahan. Dayon ang mosunod ni ana, ihulom kita ni Jesus diha sa balaang espiritu nga maoy magahom kanato nga makaalagad kita sa Ginoo uban sa gahom ang pagbautismo diha sa balaang espiritu si Jesus ang magbuhat ni ana nga mao ang magbubunyag. Do you want to be immersed in the Holy Ghost today? Ganahan ba ka igsoon nga mahulom sa balaang espiritu karong adlaw? Wow. Hallelujah. Okay, last, sa sunod. Sa sunod nga kapitulo, atong tan-awon ang usa ka labing wala masabti nga hilisgutan alang sa daghang mga Kristiyano, ang konbiksyon sa balaang espiritu. Aron sa pagpalambo ug usa ka relasyon uban sa balaang espiritu, dapat masabtan nimo ang kamatuoran mahitungod sa konbiksyon sa balaang espiritu. Amen. So, next time we come back, we'll go into chapter 2. So, sa sunod nga higayon, January na, nga inigbalik na mo dire, kay magsugod ta sa kapitulo 2. And so, Ixon, let's take the remaining time that we have. Let's make room for the Holy Spirit and invite Him to immerse us. Ask Jesus to baptize Amen. us Amen. in the Holy Spirit and fire. Amen. Even if we've received some before, there's always more available. Amen. So niining nahabilin nga mga minuto igsoon ato aning igahin nga mamuhat ang balaang espiritu kanato. Atong imbitahan ang balaang espiritu nga itunlob ta ni Jesus. Ina si Jesus, Jesus itunlob ko sa imong balaang espiritu. No bisan pa man nakadawat na ka sa una, naagihapoy dugang igsoon para sa imo karon. Amen.